Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Aron mandam kita pagsaulog nini, mutuaw kita. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Asayloon sa atong mga sala. Tadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghiusa sa una-una ug mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo. Himua nga ang mga tao mahigugma sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan. Among ibutang among kasing-kasing diha anaa gayod kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, ang mga dili Hudeyo ug ang mga Hudeyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanastamas-tamas o pagbato sa mga apostoles. Sa pagkahibalo ni ini sa mga apostoles, nangagyo sila didto sa Lestra o sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia o sa kasikbit nga kayutaan. Didto, giwali nila ang maayong balita. Didto sa Lestra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon ni ini mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan. Tindog, milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao ug ilang gianggaag si Dios si Bernabe ug Herme si Pablo kay siya man ang tagtigpamakba. Ang pari ni Zeus kansang templo didto sa gawas sa lungsod nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tao buot muhalad ni ini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo ni ini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangop kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa ni ini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Dili ka na mo, O Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka na mo, Ginoo, dili ka na mo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong muingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Diyos. Dili ka na mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Diyos anaa sa langit, bisan unsa iyang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos-Diyos, plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka na mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit mo'y langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili ka na mo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang Ginoo mana kaninyo Manausap kanimo. inutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili magtuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako, kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo.
Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Unsay mo abot sa imong hunahuna kung makadungog ka sa pulong grasya. Kung pariha mo nako mga igsuon, what first comes to my mind kung makadungog ko sa word nga grasya, mao gyud ang mga maayo bitawng butang. Pananglitan kung makadawat tag hinabang, moingon baya ta salamat ha sa grasya. Sa mga nagsweldo diri ini kadawat nato sa atong hinaguan or sa allotment, moingon ta salamat grasya gyud ni. Gahapon nagmisa ko sa usa ka kapilya ug tungod kay apiki naman ang oras ni ingon ko nga dili lang ko mukaon kay malate naman mi sa sunod misa. Apan niingon ang tagbalay, time sa pader, lipay kay ko sa nga tanan, kay gipadad-an ko niyag kubal. Aron nga mabaw na ko sa kumbinto. Inging nang yun ako, Nay, salamat kay Nay, grasya, yun ni. Unsay mo abot sa una inig kabati ni mo sa pulong grasya. Mga igsoon ko diha ni Kristo, sa ato bayang katoliko nga pagtuo, ang grasya dili lang ang mga maayong butang ning ining kalibutan, kundili matag higayon nga maghisgot kita grasya, naghisgot kita sa pinaka-importante nga mao ang pagpuyo sa Dios diha sa atong kalag ug kasing-kasing. Ug mao gyud ay gisulti ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Mingon ang Ginoo, ang nahigugma kanako ug magtuman sa akong gisugo, magpuyo ang akong amahan diha kaniya ug ako usab magpuyo diha kaniya. Ingon man ang Espiritu Santo ang manlalaban nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Kung maghisgot di ay tagrasya, ang gipasabot nato mao nga ang Santissima Trinidad, the indwelling of God in the soul of a person. Ug kana mo'y pinakabililhong gasa sa tibuok kalibutan. Nindot kay nga pahinumdom mga igsoon tungod kay mao bayag yun ni mapopo nato sa atong pagsaulog sa mga sakramento. Matag higayon nga mo saulog tag sakramento, mao gyud ni atong katuyuan nga makadawat tag grasya. Ug ang grasya di ay gipasabot ni Jesus sa ebanghelyo nga ang Dios mismo mopuyo dinhi kanato. Sa higayon nga gibunyagan ta, gihugasan ta sa salang panulundon ug gisagup kita sa Dios isip iyang mga anak. Sa higayon nga nahugawan ta sa sala tungod sa atong pagkatawhanon, inig pangumpisal nato gibalik ang grasya sa atong kalag. Every time we come to the Eucharist, gilig-on ang presensya sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Ang ubang mga butang nga maayo, epekto na lamang sa presensya sa Ginoo. Sama sa dugang pailob, dugang paghigugma, ingon man kamang gihatagon sa pagpasaylo. Mga epekto na lamang ni sa ato gyud nga gitinguha nga mao ang presensya sa Ginoo dinhi kanato. Mao nga sa atong pagpadayon ning santos nga misa, labi na sa pagkalawat nato karong hapuna, manglakaw ug mamauli unta ta nga napuno sa grasya. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo ang atong tubag. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan magpuyo diha sa diwa sa ebanghelyo ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga kitang tanan magbudlay alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga isip usa ka katilingban, buliga nato ang usag-usa aron magdasigay kita
uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakitag hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantayi kami diha sa imong gugma. Ang iyo na to ang mahal nga Birhen Maria, nga dadoon atong pangaliya, ngadto sa atong Ginoo, kitang tanan, maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Ulaang ikaw sa babay nga tanan, ulaang sa sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ng Diyos, yampo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Langit nung Amahan, dawata ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dayon ka Diyos, amahan langit mo, ningkasanan mo, mga masalay po, ang panubino, nga abot sa'yo ta, ginamasa kamot sa Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad og sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdahay paghimaya siya ngalan, alang usab sa ato kasalanan sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipayng dayon, nganhi sa imong gihatagag katarungan sa pagmaya. Tinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami nining panahon kanusa si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutang nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Uban sa mga anghel nag-awit kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imo hinaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Santos, gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini
ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, mag-awit kita sa Amahan namo. Amahan mo, ngala ka sa mga langit, pagkaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong kingharian, matutuan na imong pagbuod, di sa yuta ngayon sa langit. Ang kaluluwa mo sa matag araw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. May mga nagkapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa pasulay, hinunuhano sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy,
mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gagarian, ang kahambog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pakita ta ang panaginig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Sa Diyos, sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita, magkagagahom og tunhay nga Dios, imo kaming giuli nga na sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ning sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Prayer to Saint Michael the Archangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kanatong gamhanan nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno nato ang gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos.